ni Indusar, isip ahinti bahin ani. Walang ko'y komisyon. We are pushing for this. Home remedies, kagargle ka with salt water, na may asin, na may tubig. Sagula ang duha. Dahil limugmog o dili limugmog, gargle ba nga rin? Kinanglan mo gargle ka. Dili na, lain itong limugmog ha. Gargle yun, gargle. Saan di saya gargle? Ha? Ha? Di lagi, limugmog. Kanang limugmog, anak na, ang gargle. Of course, exercise, under the sun, kanang buntag, gikan sa alas 7, ngadto sa alas 10, that's a lot of vitamin D na inyong nakuha. And then, of course, kung may vitamin C, vitamin D, vitamin A, B, C, D, E, F, G, zinc, kaning mga vitamins. But I think the most doable yun ay limonsito, luya, manginom ta, o turmeric, ang Bisaya ana, duwaw man no? Kay kana, anti-inflammatory, makatabang kayo na nato. Tuob, magkuha lang mo planggana ba? Takuri ba? Basta kay nalay init nga tubig. Unya magtabon lang mo og habol or tualya kaduha sa usa ka adlaw. Simple ra kaayo, panahon pa na skaraan pero tried and tested. And I am really advocating this sa atong probinsya. Nang hinaot ko, i-adapt yun ni sa matag panimalay. Kay kaya man ni, mahimo ra man ni. Everyday, available ni. Affordable kaayo. Maura yun na ang akong ihangyo ninyo. Pagtabang sa inyong kaugalingon. You strengthen ang inyong immune system aron matagaan ninyo ug igong kusog ang inyong kaugalingong lawas nga makikbisog niining coronavirus or sa tanan ungo, tanan wakwak, tanan nitag ug lang. Mawa na. Maayong adlaw aniya ang mga dagkong panghitabo o kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo niining si Manaha. Kini ang Balita sa Sugbo. Gamay na lang ang pangitaon nga requirements alang sa mga turista nga buot mosuroy sa mga tourism sites ug mo experience sa mga tourism activities sa lalawigan. Wala na usab age limit ang mga turista nga mukuyog sa ilang mga pamilya aron maka-enjoy ang mga bata o mga edaran karon nga gibuksan na pag-usab ang tourism activities sa Sugbo. Ang report ihatod ni Paula Mendoza. Dili na pangayuan og daghang mga documentary requirements ang mga turista sa lalawigan sa Sugbo nga gustong musuroy lang sa mga resort o mo experience sa mga tourism adventures. Usa lang ang pangayuon nga requirement sa maong mga turista ug kini mao ang confirmed booking gikan sa Cebu Province Portal alang sa kadtong mo experience sa mga tourism activity o di ba kaha confirmed booking sa resort o hotel nga ilang puy-an. Mao kini ang giklaro ni Gobernador Gwendolyn Garcia atol sa pag-abli pag-usab sa turismo didto sa isla sa Bantayan ni adtong Biyernes, Oktubre 16. Iyang gianunsyo ang maong pag-abli og nasurpresa ug nalipay ang mga mitambong sa Tourism Stakeholders Meeting didto sa Santa Fe Municipal Gym. Gawas niini, wala na usab age limit ang mga lokal nga mga turista nga tugutan nga mobiyahe. Kay aron mamahimo nang mukuyog ang mga bata ug mga lolo ug lola nga nagpangidaron og 65 anyos pataas. Atol sa maong meeting, naklaro nga dili pangayuan og medical certificate ang mga turista. Dili usab i-require og quarantine o isolation ug dili pangayuan og quarantine pass ug uban pang klase sa mga passes. Apan giklaro sa Provincial Tourism Task Force nga alang sa kadtong mga turista nga mulabang sa mga isla, sa mga shipping companies pa lang magsugod na ang pag-screen. Diin pangayuan sila sa ilang confirmed bookings, una sila isyuhan og ticket nga back and forth. Kinihuman sa mga yangungo sa ubang mga operators nga ma-discourage ang ubang mga turista pagbisita sa ubang mga lungsod sa kahadlok nga pangayuan pa sila og daghang mga dokumento sama sa mga medical certificate o quarantine passes.
Gawas ni ini, wala usab age restriction alang sa mga turista, basta lang walay gipamati ug dili sila immunocompromised. When in fact, the general agreement already was the checkpoints are there, but you do not need to be that strict because the entire province is under MGCQ. Sa iyang bahin, matod ni Tourism Regional Director Shalimar Tamano nga mas maayo usab nga wala na age restriction kay aron maingganyo na ang mga Sugboanon nga mag-family vacation. Diin kuyog nila ang ilang mga anak ug mga katigwangan. I think the IATF will release something in the next few days about this issue as well. No? Okay, dako yan nga issue nga who would want to go to vacation in a resort without your kids? Naklaro usab sa maong tigom nga ang dili pag-istrikto alang sa mga turista, lahi na nga hisgutan ang mga locally stranded individuals kay dili man sila turista ug uban pang mga muadto sa mga kalungsuran sa laing tumong gawas sa turismo. Ang pagbukas sa turismo ug ang maong mga pagklaro ni Garcia, labihang nagpalipay ug nagpa-emotional sa mga tourism operators sa isla sa Bantayan. This is not a question but word of gratitude. Thank you very much for coming and opening us up again and helping us with our lives. Si Garcia nagkanayon nga kung dili anam-anam nga buksan ang ekonomiya, mas daghan ang mamatay ug mag-anto sa kagutom. There are millions of others that are affected because it is our economy that is now comatose. That is why I must fight for our economy to get back on its feet. And I have the right to say so. I lost 2 brothers. And yet even though I have lost 2 brothers, I stand here and tell you now, it is the economy that we must focus on. Live with COVID-19 as we have lived with other diseases. And so I tell you now, I am here, back in Bantayan. Nag-andam na mo, sayod ko. At itong milabay nga bulan, apanian ko to tell you and to sound the clarion call that Bantayan Island and the municipalities of Santa Fe, Bantayan and Madrinejos are open for the tourism business. Apan sama sa mga gipangbuksan na nga mga tourism activities sa mga kalungsuran sa habagatang bahin sa Sugbo, gihan ay gihapon ang mga protocols nga sundon sa pag-abli sa Bantayan nga gilatid sa Executive Order 20-A, sama sa kanunay nga pagsulob og face mask, face shield ug personal air purifier. Kinahanglan usab magbuntar og air purification system ug ang pag-disinfect sa mga butang gamit ang UV sterilization lamps. Tungod sa hinay-hinay nga pag-abli sa turismo sa ubang mga kalungsuran, dugay nang gihuwat sa mga tour operators dinhi sa isla sa Bantayan nga sila nasab ang hatagan og pagtagad sa Provincial Tourism Task Force. Sanglit, dako gayud ang ilang pasalamat sa nasaksihan nilang announcement gikan sa gobernador. Gikan dinhi sa isla sa Bantayan, kini si Paula Mendoza. Gitugot na ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang pagpangaligo sa beach ug wala na kini age restriction. Apan wala gihapon gitugot ang mga beach parties aron padayon nga mapugan ang pagkatap sa COVID-19. Si John Fredson Granada sa dugang detalye. As much as possible, napangaligo mo sa dagat, di na ko masuko. Dili na ko muingon na pagpabilin mo dito para mahimo mong sirina ug okay. O katong mga lolo og lola, mamahimo na kamong makagawas og mga ligo sa dagat. Kay wala na age limit ang pagkaligo sa dagat kung gusto mo mag family vacation kauban ang inyong mga anak ug mga apo. Mao kini ang giklaro ni Gobernador Gwen Garcia atol sa Tourism Stakeholders Dialogue dito sa lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan kaniadtong miaging Biyernes, Oktubre 16. Matud sa gobernador, tungod kay anaa naman ubos sa Modified General Community Quarantine ang lalawigan sa Sugbo, wala na age restriction ang pagkaligo sa kadagatan.
Mamahimo ng makaswimming ang mga senior citizens ug ang mga bata mamahimo ng makakuyog sa ilang pamilya kung mag-beach. Apan kinahanglan ipatuman paghihapon ang minimum health protocols sama sa pagsiguro nga dili daghan ang magpanon sa kadagatan aron masiguro nga anaa paghihapon ang physical distancing sa ubang tawo. Kahinumduman nga atol sa pagpatuman sa mga community quarantine, gidili sa gobernador ang pagsuroy-suroy og pagkaligo sa beach ug bisan unsa pang kaliguanan sama sa mga waterfalls, suba ug uban pa. Apan karon, iyan ang giingganyo ang mga Sugboanon nga mamahimo na silang magturista sa ilang lungsod ug musuway sa mga tourism activities aron mahibalik na usab kabibo ang tourism industry sa probinsya. Wa paghihapon gitugot ang beach parties. Midugang ang gobernador nga ang pagkaligo sa dagat makaayo kini sa panglawas, ilabi na sa katiguangan nga adunay mga gipamati sa kalawasan. There are no age restrictions already under the executive orders that I have issued. Salt water or saline water is proving effective to fight COVID-19. So, I know one nga mo iya gyud i-inhale, no? Ang salt water, I don't know, sakit siguro, but there is na mga nasal sprays also. So, kana, sea air is really beneficial. I'm saying this for the first time. I have a fourth brother who was also tested positive. Wa siya mo atong ospital, wa tanan. Nagsige lang kaligo sa dagat. And of course, he maintained a healthy lifestyle. No? Vitamins and all. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Ubay-ubay na ang mga establishmento o travel and tour operators ang nahatagan og Certificate of Compliance kun COC sa Cebu Provincial Tourism Task Force. Kini nagpasabot nga ang maong mga establishmento nakapasar sa gipahigayon nga inspection ug karon nag-operate na og balik. Si Sheila Gravines sa report. Miabot na sa 121 ka mga establishmento o travel and tour operators sa probinsya sa Sugbo ang gitugutan ng mag-operate karon nga naghinahinay na pag-abli ang turismo sa lalawigan sa Sugbo. Ang maong mga establishmento na isyuhan na sa Cebu Provincial Tourism Task Force o Certificate of Compliance kon COC, human sila nakakumpleto sa ilang mga papeles o permits nga gi-require aron maka-operate ubos sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ. Matod ni Provincial Tourism Officer Marty Ibanez, kini nga mga establishmento personal gayud nga gitan-aw sa mga miyembro sa task force aron sa taon kung nakatuman ba kini sa mga nakalatid sa Executive Order No. 20-A ni Gobernador Gwen Garcia sama sa paggamit og air purifiers o ultraviolet disinfection lamps ug uban pa una gi-isyuhan og COC. Gawas sa hotels o beach o mountain resorts, bed and breakfast o accommodation establishments. Apil gihapon nilang gi-inspeksyon ang mga restaurant o mga suruyanan. Ang mga local government unit nga aduna nay mga establishmento nga gitugutang mag-operate mao ang mga lungsod sa Uslo, Alegria, Balamban, Badian, Mualboal, Minglanilla, Alcoy, Dalagete, Bulhoon, Santa Fe, San Remigio, Daan Bantayan, Barili, Argao, Cordova, Santander, Liloan, Medellin ug Compostela ug mga syudad sa Danao ug Karkar. So if the activity would be diving, of course ang atong let's start with the very basic. They have to have ang atong mga receiving para atong maka-interact sa atong guests would be of course that face shield, face mask, the personal air purifier, of course the foot bath, hand washing, temperature check. So kana siya pinaka-basic na nato. So per activity na natay gi-require atong gi-base sa EO. Ang Provincial Tourism Task Force nagsunod sa Executive Order No. 20-A nga giluwatan sa gobernador nga gihatagan usab kini og ngipon sa Junta Provincial pinaagi sa ordinansa. Ato sa dialogue sa Provincial Tourism Task Force ug mga tourism stakeholders dito sa Isla sa Bantayan niadtong Oktubre 16. Matod ni Bukal Andre Red Duterte nga ang maong ordinansa naglatid sa penalties sa mga makalapas unya sa EO No. 20-A sa gobernador. Nakalatid sa maong EO nga ang mga establishmento
maka-operate lang kung nakakomply na kini sa mga permit o documentary requirements o maisyuhan na og COC sa task force. Kadtong YCOC, adunay penalty nga naguwat nila. Gawa sa kuhaon nga mayor's permit, ang accommodation establishments kinahanglang mokuha og Certificate of Authority to Operate o CAO o Provisional CAO gikan sa Department of Tourism. Samtang alang sa mga motorized bangka o water transport, kinahanglan sila mokuha og accreditation gikan sa Maritime Industry Authority o sa Philippine Coast Guard. Una sila mahatagan og COC sa task force. Sa pagkakaroon, padayon pa silang mudawat og mga aplikasyon alang sa pag-issue og COC. They have to be registered. Then from there, they are also going to get a special mayor's permit from their LGUs, of course from the mayor, para ma-check na to if proper ba ilang documents put from the LGU side. And then, ilang isabit na to the tourism officers ilang lugar, the tourism officer or the LGU will then send us a letter of request for inspection since the COC, which is of course headed by our Governor Gwendolyn Garcia and sa task force na to sa province, mo'y last na mo issue, then they'll be allowed to open and be back in business. It's just for the protection of everybody. Para kita-kita we will strictly follow the protocols. Si Gobernador Gwen Garcia mipahimangno nga bisan pa man og abli na ang turismo sa lalawigan sa Sugbo, ipatuman gayud gihapon ang mga minimum health protocol, ilabi na kadtong nakalatid sa iyang executive order. So, naay penalty, gamay ra naman 5,000, kaya ra na. Pero ang lisod, ang priso, kay 6 months to 1 year. Imprisonment. Andaman na lang mo kwarto dito sa PDRC. O uniforme, katong orange. Bago man sila uniforme. O bago sa sapatos. Ya, makatuon na sa buong sayaw. Ito. Now, I just ask mo ako ang iyong tanan mga establishments, comply lang doon. O may kumugod sa comply, di pa mo lisod, wa mo'y bayranan. Wala na fee. So, let's just comply. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Cebu, a premier tourist destination in the Philippines. With its scenic mountains and forests, rich marine life, historical landmarks, exciting eco-adventures, and many more. We now offer more ways to enjoy the island while staying safe and healthy. Welcome the new day with sunrise hiking, or bask in the rich sky hues when sunset jogging. Release all the stress as you experience another world under the sea. Up close with the whale sharks, treasure sharks, turtles, and even dolphins. See how we grow our fresh local products from Cebu's farms. Detoxify with our healthy new delicacies infused with gifts from nature. Or simply enjoy our sumptuous cuisine, our unique culture, and charming people. Explore and relax in the country's newest health and wellness destination. Perfect diving sites, manindot nga corals. Ang lungsod sa Moalboal nailha na sa ilang Cathedral of Corals. O karong bago ang inila nga Sardine Run. Mamahimo usab nga mag-island hopping padung sa Pescador Island ug mag-snorkeling. Kung gusto mo nga moadto sa Moalboal, bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Ang Lake Danau sa lungsod sa San Francisco, Buho Rock Resort sa lungsod sa Poro, ang maanindot nga White Sand Beach sa Santiago Bay, ug ang Bukilat Cave sa lungsod sa Tudela.
Pipila lang kini sa mga dapit nga kinahanglan gayud nimong sutaon dito sa Isla sa Camotes. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, ang bag-o nga health and wellness destination. Mukabat og 65 milyones nga kantidad sa bagong nasimento nga mga kadalanan sa isla sa Bantayan ang gisubhan ni Gobernador Gwen Garcia kauban ang mga opisyales sa lalawigan sa Sugbo. Misaad ang gobernador nga iya pangpun-an ang mga concreting project sa Kapitolyo didto sa maong isla. Si Paula Mendoza sa report. Mainitan man o mauwanan, gihangop gayud sa mga bantayanon ang pagbisita ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga miduaw ngadto aron ablihan ang bag-o lang nga mga nasemento nga kadalanan didto. Kapin 65 milyones pesos ang kinatibuk ang kantidad sa mga dalan nga opisyal nga gibuksan ni adtong miaging Sabado, Oktubre 17. Ang maong mga proyekto sa Kapitolyo dakong tabang sa katawhan sa isla kay mamahimo ng sayon kanila ang pagbiyahe ilabi na kay ang isla sa Bantayan kanunay nga dagsaon og mga turista. Ang mga road projects mao ang 11.9 milyones pesos nga Sulangan Road Section sa lungsod sa Santa Fe, Poblasyon San Agustin Road Section sa lungsod sa Madridejos, ang Silyon Road Section sa lungsod sa Bantayan ug ang kapin 29 milyones pesos nga Marikaban Road Section sa lungsod sa Santa Fe. Ang maong mga proyekto kaparte sa Phase 1 sa concreting program sa Kapitolyo nga gisugdan sa gobernador kaniadto pang miaging tuig o gigahinan og pondo gikan sa napasar nga labing unang supplemental budget sa tuig 2019. Gawas sa pag-abli sa bag-ong sementado nga kadalanan, gisugdan na usab sa gobernador ang Phase 2 sa concreting project didto sa maong isla. Tulo ka groundbreaking ang giadto sa gobernador ug kini ang kapin 40 milyones pesos nga Sulangan Road Section Phase 2, kapin 41 milyones pesos alang sa Cogon Cabak Road Section sa lungsod sa Bantayan ug kapin 21 milyones pesos alang sa Bunakan Road Section sa Madridejos. Lakip kini sa 250 kilometros nga road concreting program nga gipatuman karong tuiga ubos sa 2020 annual budget sa Kapitolyo. Apan sinugdanan pa lang kini kaysa sunod nga tuig laing 300 ngadto sa 400 kilometros nga provincial road ang ipasemento ug usa ka gatos ka kilometros usab nga mga barangay road. One akong isaad o kumusaad na gani ko, tumanon gina nato. Salamat kayo sa inyong pagsugak namo dinhi, makita sa inyong mga mang-anyang o gwapo nga mga naong, makita ang inyong kalipay. Ug mausad na ang makalipay nako. Nga sa atong mga paningkamot, ang inyong mga kinabuhi maarang-arang kay manindot na gat-andan. Ayaw pa huna-huna ha, Konsehal Paul, nga kutob rata diri. Basta naigan, wa pa masimento ho. Lain-laing mga pagpangandam ang gibuhat sa mga taga-isla aron ipakita ang ilang kahinangop ug pasalamat sa gobernador. Tungod kay wala man gitugot ang dagkong pagtigom ato sa programa tungod sa physical distancing. Kasagaran sa mga taga-isla naghuwat na lang gawas sa ilang mga balay sa kilid sa kalsada sa pamasin nga magian sila sa sakyanan sa gobernador. Adunay pipila nga mga nag-atang sa kadalanan nga nagwarawara og mga flaglets ug adunay mga naghatag og buwak. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Gipaabot ang mas nindot nga serbisyo ang matagamtam sa mga taga-isla sa Bantayan karon nga ang pribadong power supplier nga Isla Norte Energy Corporation mauna ang mosupply og kuryente sa Bantayan Electric Cooperative. Ang stable nga supply sa kuryente gikinahanglan kaayo, ilabi na karon nga gibuksan na pag-usab ang turismo sa isla ug hapit na usab mahuman ang ilang airport. Ang report ihatod ni Sheila Gravines. Sa anam-anam nga pagbalik sa kalagsik sa turismo sa isla sa Bantayan, tukma usab ang pagsulod sa Isla Norte Energy Corporation kun INEC isip tig-supply og kuryente sa maong isla. Ang INEC, subsidiary sa Vivat Energy Corporation, mooy masupply og kuryente sa Bantayan Electric Cooperative kun Banelco.
ang power distributor sa Bantayan Island sa amihan ng Sugbo. Siguni Provincial Board Member Horacio Paul Rassi Franco, representante sa ikaupat nga distrito sa Junta Provincial, diin nahisakop ang isla sa Bantayan. Ang pagsud sa Vivat sa isla, dili lang maghatag og mga trabaho sa mga taga-Bantayan, kundi dako usab kini og impact sa natad sa turismo, labi na sa ablihan unya nga airport sa isla. But Vivant is projecting na once na there's going to be extra power, people will start buying more appliances, resorts will start opening, especially now that the new airport is about to open. That's a 1.2 kilometer runway which can land a maximum of 60 passengers, a plane that can carry 60 passengers. So dako kay nag-impact in terms of tourists. Niadtong Oktubre 17, personal nga gisusi ni Gobernador Juan Garcia ang Bantayan Island Airport uban sa mga opisyal sa Mactan Cebu International Airport Authority. Naningkamot gayud si Garcia nga mahibalik ang kalagsik sa turismo sa probinsya human sa pipila ka buwan nga pagkasirado gumikan sa COVID-19 pandemic. Pinaagi sa anam-anam nga pagbalik sa turismo, mahibalik usab ang kadasig sa lokal nga ekonomiya sa isla. Ang INEC padayon nga nagtukod karon sa diesel power plant nga may kapasidad nga moabot ngadto sa 23.3 megawatts. Gipaabot mahuman ang katukuran sa planta sa 2021. Ang INEC maoy nahatagan og award nga mosupply og kuryente sa Banelco sud sa 15 ka tuig alang sa power requirement sa Bantayan Island. Siguni Franco moabot og 7 megawatts ang peak demand sa kuryente sa isla sa Bantayan sa pagkakaron. Actually complementary kay na sa new power generation that Vivant is putting up. At least di na gyud makuha ng power ang Bantayan. Samtang gipasalamatan ni Franco ang Vivat Corporation pinaagi sa Vivat Foundation sa way hunong nga pagtabang niini sa public sector, pinaagi sa iyang mga programa o proyekto ubos sa iyang corporate social responsibility. Niadtong Agosto ning tuiga, nipaggamit ang Vivant og 3 ka generator sets ngadto sa Bantayan Island nga dunay kapasidad nga tag 1 megawatt matag usa. Kini gumikan sa nasinati nga brownouts sa isla tungod sa kakuwang sa supply sa kuryente. Duha ka tuig ang nakalabay ni donar og solar panels ang Vivant ngadto sa Hilutungan Integrated School sa lungsod sa Bantayan nga nagbalor og 4 milyones pesos aron magamit sa mga tinun-an ang 50 ka computers sa tunghaan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinas. Hapit na gyud mahuman og mahimong operational ang dugay na nga gipangandoy nga airport sa mga taga-isla sa Bantayan. Padayon ang pagtrabaho karon sa mga pasilidad ug nangunay gyud si Gobernador Juan Garcia ug MCIA General Manager Attorney Steve Dikdikan sa pagsusi sa kahimtang sa maong proyekto. Si Paula Mendoza sa dugang detalye. We dreamt it, we achieved it. Hapit na gayud matuman ang damgo sa mga lumulupyo sa isla sa Bantayan nga makabaton og kaugalingong airport. Sa dili pa mahuman ang tuig, gilantaw nga inaugurahan na ang newly renovated nga Bantayan Island Airport nga anaan nahimutang sa Barangay Ocoy, lungsod sa Santa Fe. Diin makabato na kini og taas-taas nga runway nga moabot og 1.2 ka kilometro. Ang maong bag-o nga runway mamahimo ng tugpahan og dako-dako nga mga aircraft sama sa mga 60-seater og turbo propeller nga klase sa mga eroplano. Buot ipasabot nga ini, mamahimo na unyang sayon og dali ang pagbiyahe padung sa isla sa Bantayan. Kaniadtong miaging Sabado, Oktubre 17, mipahigayon og ocular inspection ang mga kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport Authority Board of Directors nga gipangunahan nila MCIAA General Manager Attorney Steve Dikdikan og ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Ang maong airport nahimutang sa 29 ektarya nga luna nga nahimutang sa lungsod sa Santa Fe ug gipanag-iya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ubos sa kasabutan nga gipirmahan tali sa probinsya ug sa MCIAA
Ipadayon sa MCIAA ang pagpanindot sa maong airport. Lakip na dinhi ang 94 milyones pesos nga kantidad sa pagpataas sa runway ug renovation sa terminal. Gikan sa 900 metros nga runway, gipatas-an na kini ngadto sa 1.2 ka kilometro. Gibutangan na usab og security fence ug perimeter lights ang palibot sa airport ug mas gipanindot pa ang passenger terminal building ug ang communication tower. Dugang nidikdikan nga inay karong umaabot nga Marso sa sunod nga tuig, masayo na human ang maong renovation sa airport nga gikatakda karong buwan alang sa runway. Sa Nobyembre makumpleto ang koral ug sa Disyembre mahuman na ang tibok terminal. Kon kaniadto mga general aviation flights lang ang makatugpa sa airport. Apan tungod sa pagpataas sa runway, dako-dako na nga mga klase sa aircraft ang makatugpa didto. I'm very confident that we can reopen by December. It's mainly the management of our construction project. When the pandemic hit, it was severely delayed. It was supposed to be December ning original date of completion, but we had to move it to March. But I was insistent that we should comply with. We should finish it at the original date. So that's why I would come here every 2 weeks para ako i-manage. Ako mismo nag-manage ang construction. Ang mga mayor sa tulo ka lungsod sa isla mapasalamaton sa maong proyekto tungod kay dakong tabang kini sa mas dali nga pagdala sa mga turista ngadto sa isla. First, nagmugna gyud ining airport. It's a great honor nga niagid ni sa Santa Fe nahimo. Nya karon nga gi-upgrade, gipanindot og maayo, even though dili kay ni mapahimoslan sa Santa Fe hanon kay pila man in town sa amo ang maka-afford og sakayan ning eroplano, but ang moare nga mga tourist is mapahimoslan gyud kay sa ako pag-iingon gahapon og walay turista, walay kwarta ang among katawhan dire. Mao ni ang example nga kung kita mangandoy og atong ma-imagine unsay atong pagahimon bisan pa man sa unsang katalagman problema dili gyud ta matayo. Kami hinoon sa Madridihos, layo-layo mi. But in general, this airport could help a lot to all the people of Bantayan Island in general. This will boost the economic situation diri sa amo sa Bantayan kay daghan naman turista, mamalit og buwan. Sa iyang pamulong, si Gobernador Gwendolyn Garcia nagkanayon nga ang Bantayan Island Airport usa ka pamatuod sa malampuson nga pagpaningkamot sa probinsya ug sa MCIAA nga makatabang sa isla. And today we are seeing the realization of a dream that started decades ago. And so, we thank MCIAA, the DOTR, for this effective partnership between the provincial government and national government as well as the Mactan Cebu International Airport Authority. You see, when we join hands, rising above our own parochial interests in order to achieve the greater good for the greater number, this we can do. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Tungod sa epekto sa COVID-19, daghang mga Sugboanon ang nawagtangan og pangita. Daghang mga negosyo ang nagsira. Mga empleyado nga di na masweldohan. Mga OFWs nga nanguli. Tungod niini, gilunsad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang programa nga Sugbo Negosyo. Ang Sugbo o gitawag nga Sustainable Upliftment and Growth through Business Opportunities. Usa ka micro-business assistance program sa kagamanan sa lalawigan sa Sugbo. Gihabagan sa Department of Trade and Industry dinhi sa Rehiyon 7 ug sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry. Tumong niini natabangan kadtong adunay tiunay nga pagbati alang sa patigayon. Ilabi na kadtong labing kapus nga sektor sa katilingban
Kadtong mga jobless, apan adunay potensyal kay nagpanikat ang ilang kakugi ug buhi pa ang ilang paglaom ug mga dam. Apan walay puhunan. Pinaagi niini, mubalik ang kalagsik sa ekonomiya sa atong lalawigan. Ubos sa maong programa, adunay tulo ka kategorya. Category A, mao ang negosyong padayonon. Category B, mao ang produktong sugbuanon. Category C, mga serbisyo o ginagmayng patigayon. Ubos sa Category A, negosyong padayonon, tumong niini nga matabangan ang mga gagmay nga magpapatigayon nga nanira tungod sa epekto sa pandemya. Tabangan sila sa Kapitolyo aron buhion pagbalik ang ilang mga negosyo pinaagi sa pag-apply og capital o seed money nga ilang magamit nga mokantidad og 50,000 pesos. Ang ikaduhang kategorya, produktong sugbuanon. Alang kini sa mga bag-ong magpapatigayon o bisan kadtong nakasugod na o gusto o makamugna og unique o talagsaon nga produkto nga anhilang sa Sugbo makuha. Samtang ubos sa ikatulo nga kategorya, mga serbisyo o ginagmayng patigayon, alang kini sa mga gustong magsugod pa lang og negosyo. Mahimong makasalmot kadtong mga nawagtangan og trabaho tungod sa pandemya, mga kanhi OFWs, o kadtong mga labing kabus o nahisakop sa marginalized sector. Kahinumduman nga kaniadtong Agosto 6, gipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia na mugahin ang Kapitolyo og 1.2 milyon ka pesos alang sa maong programa. Bahinon kini nga tag 5 milyones matag board member samtang ang 15 milyones alang sa vice-gobernador nga modawat og mga aplikante gikan sa 7 ka distrito. Apan yun na pa, dili cash ang madawat sa mga makabenepisyo sa maong programa. Ang kadtong mo qualify, digital coupon ang ilang madawat o Sugbo Negosyo Card nga adunay QR code o kini mao ilang gamiton pagkompra sa mga panginahanglanon sa ilang patigayon sa mga accredited o partner supermarkets ug suppliers. Kini aron malikayan nga gamiton ang maong kantidad sa laing tumong o aron masiguro nga dili mawaldas ang maong salapi gikan sa Kapitolyo. Pinaagi sa tabang sa Department of Trade and Industry Region 7 ug sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, atagan usab og saktong pagbansay-bansay ang mga beneficiaries aron magiyahan sila sa ilang sudlan nga patigayon. Ang mga sakop sa Junta Provincial ug ang vice-gobernador mao'y gitahasan sa Kapitolyo nga mo-screen sa mga aplikante nga makabenepisyo sa maong programa. Unsang matang sa mga negosyo ang itugot sa maong programa? A. Merchandising, pagpaninda apan kinahanglan nga produktong sugbuanon ra gayon. B. Manufacturing, pagmugna og mga pagkaon ug uban pa nga mga produktong sugbuanon. C. Services. Matag panimalay, usara ang mamahimong maka-apply. Alang sa dugang kasayuran, mamahimo ka mong mobisita sa Facebook page sa Sugbo Negosyo. Din inyong makita ang pamaagi og sumbanan sa pag-apil. Inyong i-download ang application form. Human kini ninyo ma-fill upi ug kuyog ang uban pa ninyong mga requirements, inyo kining isubmit ngadto sa buhatan sa board members sa inyong distrito o di ba kaha sa buhatan sa vice-gobernador. Hinumdumi, usa ka panimalay, usa lang ang mamahimong maka-apply. Ang makugihon nga sugbuanon aduna gayoy mapaabot nga hayag nga kaugmaon. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo anaa gayud kanunay naglantaw kaninyo. Ang kalampusan sa usa ka sugbuanon, kalampusan natong tanan. Sugbo Negosyo, panginabuhing sugbuanon, hayag nga kaugmaon.
Kahibaw mo nga ang canyoneering inila nga sport didto sa laing nasod, sa Europa ug sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mo palayo kay aduna nay canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suhayin ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Ang lungsod sa Badian dili lang sikat sa iyang Kawasan Falls nga nailhan usab sud ug gawas sa nasod. Aduna usab sila'y canyoneering adventure. Bago lang gibuksan pagbalik ang turismo sa lungsod sa Badian, busa mahimo na kamong mobiyahe didto. Bisitaha lang ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Bisan pa man sa nasinati nga pandemya, misaka gihapon ang income sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo gikan Enero hangtod Setyembre niining tuiga. Gipaabot nga mas mosaka pa unya ang kita sa probinsya karon nga gisugdan na ang operasyon sa bag-ong North Bus Terminal sulod sa SM City parking area. Ang dugang detalye ihatod ni John Fredson Granada. Tungod sa nasinati sa tibuok kalibutan nga pandemya sa COVID-19, gamay lang ang gisakaan sa income sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Hinuon, nisaka paghihapon ang koleksyon sa probinsya gikan sa buwan sa Enero hangtod Setyembre karong tuiga ug 11% itandi sa samang mga buwana sa miaging tuig. Sa miaging tuig, gikan sa buwan sa Enero hangtod Setyembre, adunay 3.1 bilyones pesos nga koleksyon ang probinsya ubos sa General Fund proper. Karong tuiga, miabot kini og 3.4 bilyones ka pesos o 11% nga pagsaka. Kini tungod sa pagpaningkamot sa opisyali sa Provincial Treasurer's Office sa pagpaningil sa mga koleksyon sa buhis ug uban pang mga bayranan sama sa mga real property tax, permits sa quarry operations ug uban pa. Hinuon ni kunhod ang income sa South Bus Terminal nga nahimong negative 60% tungod sa pandemya. Diin dugay nga walay public transportation nga nagbiyahe. Matud ni Provincial Treasurer Attorney Roy Salobre nga bisan gamay lang ang pagsaka sa koleksyon sa third quarter karong tuiga, maanindot gihapon kini nga talimadon. In spite of the pandemic nga nahitabo karon nato, so nindot kay ning talimadon, and then hopefully we expect nga mutaas pa ni siya at the end of the year kay ang mga taxpayers sing sugod na magbayad. Dugang ni Salubre nga anda mo bayad ang mga taxpayer sa tibuok probinsya sa Sugbo. Gawas lang sa mga business permits sa mga negosyo kay daghan man ang nagsara ug ang mga resort owners ug uban pang tourism operators kay maupay pag-abli balik sa ilang operasyon. Apan sa real property tax nga aspeto, gikinahanglan nga mobayad sila aron dili mo samot og saka ang penalty o interest nga ilang bayaran. So di na po sila ganahan nga madelinquent sila kay sa atong tan-aw mabayad naman sila og penalty and interest. As we look at sa mga taxpayers all over the province atong ipang sa mga munisipyo, willing ra man sila mabayad. Gawas na gid atong mga especially katong mga resorts kay wa magi-income. But on the real property aspect, mabayad gid sila. Karong bag-o lang, gibuksan na ang Cebu North Bus Terminal nga ana-ana karon ubos sa pagdumala sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni Salubre nga karon nga aduna nay CNBT o gibuksan na usab pagbalik ang operasyon sa Cebu South Bus Terminal, mapun-an pagyud ang kita sa probinsya. Sa unang adlaw pa lang sa operasyon sa North Bus Terminal nga ana-ana karon nahimutang sa SM City Cebu, naka-income ang probinsya sa Sugbo og mokabat 30,000 pesos sa usa lang ka adlaw. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Kahibaw mo nga harmless ang mga whale sharks ug mamahimo usab kamo nga maka-interact nila? Dito sa lungsod sa Oslo, mamahimo kamong mulangoy kauban ang mga butandi. Kung gusto pagayon mo og dugang nga adventure, suway ang paragliding. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, your new health and wellness destination.
Ang Lake Danau sa lungsod sa San Francisco, Buho Rock Resort sa lungsod sa Poro, ang maanindot nga White Sand Beach sa Santiago Bay, ug ang Bukilat Cave sa lungsod sa Tudela. Pipila lang kini sa mga dapit nga kinahanglan gayud nimong sutaon dito sa isla sa Camotes. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, ang bag-o nga health and wellness destination. Nakakabot og katin-awan og nasabutan sa tulo ka mga mayor sa isla sa Bantayan ang hiniusa nga patakaran nga ilang ipatuman alang sa mga residente nga mobiyahe sulod o gawas sa tulo ka mga lungsod. Sa milabay nga mga buwan, nakabaton og kalibog ang mga lumulupyo tungod sa lain-lain nga guidelines nga gipetuman matag lungsod. Apan nahusay kini atol sa pagbisita o pakigtagbo ni Gobernador Gwen Garcia sa mga mayores didto sa isla. Ani ang report ni Paula Mendoza. Sayo na alang sa mga taga-Bantayan ang pagbiyahe sulod sa isla, human gilibkas ang istrikto nga border control sa tulo ka lungsod kaniadtong miaging Biyernes, Oktubre 16. Kinihuman sa meeting nga gipatawag ni Gobernador Gwendolyn Garcia aron husayon ang mga managlahi nga mga patakaran nga giimplementar sa tulo ka mga mayor sa maong isla ug ang ilang managlahi nga interpretasyon sa balaod. Diin gireklamo kini sa mga lumulupyo nga nakahatag kanila og kalisod og kalibog sa ilang paglihok sulod sa isla. Kanisama sa doble-doble nga border passes nga pangayoon sa mga checkpoint sa matag lungsod bisan pa man og anaa na karon ang probinsya ubos sa modified general community quarantine. Adunay mga lumulupyo og mga negosyante nga mireklamo nga gawas sa mga documentary requirements nga ilang ipresentar pagsulod sa pantalan sa Santa Fe, pangayuan pa sila og lain na usab nga passes inigabot sa border sa lungsod sa Bantayan. Kaniadtong Biyernes ato sa meeting ni Gobernador Gwen Garcia kauban si Santa Fe Mayor Ethamar Espinosa, Bantayan Mayor Arthur Despi ug Madridejos Mayor Salvador de la Fuente, nagkasinabot sila nga dili na dubli-dublihon ang pagkuha og entry pass ngadto sa mga kalungsuran kun aduna nay ipakita nga mga clearances inigsulod sa pantalan sa Santa Fe nga mao ang entry point sa isla sa Bantayan. Apil dinhi ang mga authorized persons outside of residence kon apor og mga frontliners. Atol sa tourism stakeholders meeting niadtong Oktubre 16, mipadayag ang pipila ka mga operators sa ilang concern sa padayon nga pag-istrikto sa mga lokal bisan pa man nga gipaubos na ang tibuok probinsya sa MGCQ. Dugang pa nila nga ang maong sitwasyon makapa-discourage sa mga residente sa pagbisita sa silinganang lungsod ug mga tourist spot. As far as the meeting gahapon, among ni nasabutan nga wala na yung mga restriction, dili na hamper ang movement sa tao. Within MGCQ lang, MGCQ to MGCQ. Malipayon usab kini nga gipahibaw ni Mayor Sally de la Fuente ngadto sa iyang mga konstituente atol sa iyang pamulong didto sa inaugurasyon sa Poblacion San Agustin Road Section. Gipadayag sa mayor ang iyang dakong pasalamat ngadto sa gobernador nga maugayod ang nahimong tulay sa tulo ka mga mayor aron magkasinabot. Gibutyag usab niya nga dili na kinahanglan ang quarantine pass o pilyon o backride pass nga kaniadto kinahanglan kun musulod sa lungsod sa Bantayan. Gawas pa sila, pinamag-backride, dili sa aton, wakita man ako. Kaya dito sa Bantayan, palitaan kami gitawag nga pilyon pass, no, di ba? Kung ang vaccine, dili ka ni asawa, dili parinti, papaulikon ka mo balik. Hindi ka mapasutlon. Aligri kayo. Aligri kayo ba? Niabot kami sa solusyon. Kaya iya ko nung otrohonan ni Mayor Art. At least, kita ninyo ba? Di ba ang iba? So, tinigo, na ang tao din sa isla sa Bantayan, sarat kakwarta, sarat na lang mo palit. So, ipasabot nila siya ni Governor Gwen. So, pasalamat ako ni Governor Gwen. Pasalamat kita ni Governor Gwen. Dugang pa ni De La Fuente nga nagkasabot ang mga mayor nga sa dili pa mo desisyon o magpagawas og executive order kalabot sa mga lokal nga mga balaod, kinahanglan usab magkasabot ang mga mayor ug mokonsulta ngadto sa gobernador.
sa iyang bahin, miuyon si Bantayan Mayor Daspi sa maong kasabutan. Kay matud niya, dako ang iyang pagsalig nga sakto ang gobernador sa iyang baruganan. Giklaro usab ni Garcia atol sa stakeholders meeting nga dili na kinahanglan istriktohon ang lihok sa mga lokal tungod kay ubos na sa MGCQ ang probinsya. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Perfect diving sites, manindot nga corals. Ang lungsod sa Moalboal nailhan na sa ilang Cathedral of Corals. O karong bago ang inila nga Sardine Run. Mamahimo usab nga mag-island hopping padung sa Pescador Island ug mag-snorkeling. Kung gusto mo nga moadto sa Moalboal, bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Kaibaw mo nga ang canyoneering inila nga sport didto sa laing nasod, sa Europa ug sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mo palayo kay aduna nay canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suwayin ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Sa tumong sa Cebu CFI Cooperative nga makatabang sa katawhan ilabi na sa mga manindahay sa Carbon Public Market, may propose kini og 3.5 bilyones pesos nga kantidad nga modernization project sa maong merkado. Tinguhan niini nga makahatag og trabaho sa mga Sugboanon ug mapreserbar ang historical integrity sa maong lugar. Si Paula Mendoza sa dugang detalye. Aron makomportable ug mas mahamugaway ang pagpaninda sulod sa Carbon Public Market. Tinguha sa Cebu Community First Instance kon CFI Cooperative ang mamoderno ang labing dakong merkado publiko sa syudad sa Sugbo. Tuyo usab sa CFI nga ma-bridge ang mga mag-uuma ug mangingisda direkta ngadto sa mga lokal nga mga market vendors pinaagi sa paghatag og funding kanila. Among mga project karon is when we fund, we will provide funding component sa mga market vendors. At the same time, the market cooperatives, so that they'll be able to buy directly goods from the farmer cooperatives, cutting off the traders. So mas dako yung ganansya, mas dako po ganansya unya sa mas dako kita ang mga farmer cooperatives. Kaya amo man i-bridge through our finance funding scheme kaning ang ilang market cooperatives with the farmer cooperatives. Ang 3.5 bilyones pesos nga development proposal sa CFI ngadto sa Cebu City Government alang sa pagpanindot sa 2.71 ektarya nga merkado ug ipaagi kini sa Build Operate Transfer Scheme nga adunay 20 ka tuig nga profit sharing agreement. Aduna kini 5 ka construction phase nga mao ang pagpatukod sa market ug transportation terminal isip phase 1. Phase 2 mao ang accommodation block. Phase 3 ang pagpanindot sa Freedom Park. Phase 4 ang pagpatukod og socialized housing alang sa gibana-banang 700 ka mga informal settlers sa lugar ug ang Phase 5 ang pagpatukod sa hotel ug event pavilion. Matud ni Architect Maria Rebecca Plaza nga bisan pa man nga 2 ka tuig ang konstruksyon, aduna sila giandam nga alternatibong lugar nga mamahimong kasamtangang balhinan sa mga maningdahay nga Ligya. Ang moderno nga merkado adunay 3,000 ka mga stall alang sa mga ambulant vendors. Dugang ni Plaza nga gawas sa modernisasyon, ilang gisiguro nga mapreserba usab ang historical integrity ug mga landmarks sa lugar ilabi na ang Freedom Park. Ang konstruksyon niini mag-hire og daghang mga Sugboanon ug locally sourced usab ang mga materyales nga gamiton. So not only will the market vendors benefit, but so will the craftsmen, many of whom have lost their jobs. And this will be able to really jumpstart the economy post-COVID. Matod ni CFI Chairman Attorney Winston Garcia nga andam ang Land Bank of the Philippines nga mohatag og financial support sa CFI nga mao ang gamiton sa pag-fund sa ilang carbon market modernization project. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.
Mao kadto ang mga kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo niining si Manaha. Hangtod sa sunod higayon, kini si Minerva Herodias. Daghang salamat. Mas kang lamian. Karon, mo inom ko. Labi kayo. Handmade and homemade na tanan. Diba di mo nga, encourage ta mo buy Cebuano. Kung unsay produce mismo nato dinhi sa Cebu. Ato maliton, ato export. Kaning atong meat products mo ni popular kaayo kay labihan gyud ni nga barato na daan maayo nga klase. Mo ni ang chorizo. Kanya mao ni ang skinless. Yung kayo ni Gob sa opportunity gihatag sa Belchase Foods. Nakabalik yung chorizo sa tindahan sa Kapitolyo. Kanisan siya, nakahatag siya opportunity sa mga tao dito na walay trabaho, na nagbaligya sa nag-reselling, batong sila cheese, batong sila 20, sila nag house to house. Then at the same time, naka-earn sila. Kaning virgin coconut oil sa Kanaan Farm. Harvested fresh, bottled, and cold pressed. This is 500 per 1 liter bottle. Doon ni antioxidant benefits, may flavor benefits, may cold pressed food, walay additives. Tabangan nato ang ato mga igsuon nga Cebuanos. Nga karon panahon sa kalisod, naningkamot in town. Way trabaho, so mahimo og mga produkto para mabaligya. Local product of Argao. Ikaw naghimo? Akong produkto, kaning sukarap o sulirap. Kani siya, based ni siya sa coconut vinegar ng tuba. Ang sukarap, ang pasabot na niya, sukang masarap. Diyan na. Kaning ko sa sulirap, suka, sili, sarap. Tapos daghan siya og lamas. Para ni sa mga taong hilig ka scrubbing, intense ang flavor ba. 20s na to ko, akong hatag sa mga wholesalers nasa 45. Ang sukarap, ang sulirap nasa 55. Papalit ko na nga suka. Kay guaranteed, bukti ka mo sukarap, mo sulirap. Naapag ito yung kayo product ulit. It's the only product, no? Do not tayo goat milk. Ako, former OFW ko. Karon, I'm a full-time dairy goat farmer. I'm producing pasteurized fresh goat's milk. And it's organic. Ikaon din mga sakpo na gulong mga forages. Mani goat's milk, mani. So lahi ra. Nearest to human milk. The nearest, ang mo di ay, no? It's the nearest to human milk. Kumot pag yun. Ilang ito. Gurting mo ka. Sumot pas baby. Pas kang lami agyo. Inuuray lang. Lami kayo. Ipasa nila para makatilaw mo tagsa. Tagsa lang ha. Gihapra ba na ako? Sep Brewery. Craft beer brewery. Based in Mandaue City. Established in 2015. Nakadaog na ni 4 years in a row. Sunstar Best of Cebu. 3 years Best Craft Beer Asia in Singapore. Wow! Ferment na nakabati sa yeast. Ang ferment niya nasa baba ang yeast. While ang lager, just like in San Miguel, ang iyang yeast nasa ubos mag-ferment niya. So, muna ito ang klaseng beer. So, kani ale. Ale. Mo ni gas taas. Pero kung kibawa mo din ang ale, niya ang lager. Then now you learn something new. So light and light. lager. So, hatag kang go. Iko. So, available ni Gaisano Country Mall, Cebu City Resto Bars, Oslo Resto, Moalboal Resto, Santa Fe Resto Bars, Iloilo City Resto Bars, Bacolod City Resto Bars, Dumaguete City Resto Bars, Manila, and Cagayan. This chili garlic, nahimo lang ko niya siya itong June 3. Kaya isa mo ko sa mga na-lay off.
my employees. I have to find a way to put bread on the tables ng family. So, I got inspired to make chili garlic, ang Rugged Cocineros chili garlic oil. Na obserbaran ako na hilig yung mga alang ang mga taga Cebu. So, I made my own. Hangin siya ko ba? Hanap tayo. Wala, di kalito ka, ha? Chili garlic inyong i-order ha, dili ang Rugged Cocinero. Pilit kayo niyo mong tinanawan. Very good, ha? Nilikamot yun ka, Ken. Ano sa na siya dyan? Tapioca milk drink. Kani siya purely fruits and milk gid ni siya. Walay sugar, walay water additives. Sa pagkaon nato sa mga prutas o pag-intake nato mga gatas everyday, maka-boost po na siya sa atong immune system. Guaranteed. Mo inom gali mo, ani? Maparihagin mo kagwapa ni Jack. Gusto ka. Zero good ko. Actually, fashion now is really at its lowest good. Kay wa man gyud orders, wa man gyud magpatahi kay wa yung special occasions. So kani mga stocks namo from the airport o kaning sa Park Lane Hotel among gikuha na lang kay wa naman jud mamalit. Kay wa na may displayed unta ni dito. Yes, oo. Sa airport. Sa airport, sa domestic, sa arrival. And then wa naman gyud close naman. So ang uban napa dito sa airport kanilang sa Park Lane nga nas dool mura mong nakuha balik. So this one is hablon, mura siya o backpack, no? So this is handwoven sa Argao. So this is actually our pride of Cebu. Kay this is our local weave. So in Mindanao, in Luzon, they have their own, but this is our own local pride. So I hope everybody will support the local weaving of Cebu, which is in Argao. So kani, one of the original designs nga akong gibuhatlan, nasa tay 60 width. So lagpad na kay siya. Yes, pwede na katamangin mo balloon na skirt. This actually as also cover, where I just put it like that. And then I just tie it up. Pwede nag-mask. Pwede Yes. na. Stylish pa kaayo. We're practicing also recycled fashion o zero waste. So para di kita daghan og kanang mga basura, kita magsiklas gamit og plastic sa una. So karon, wala na siya gigamit ito as tote bag, grocery bag, or mag-ato pa ka carbon, or ari na nato isud. Pwede kita mag single-use plastic. Bitaw. So di na kita help us environment. Ang ato nga produktong Sugboanon. As you know, nag-promote man gyud ta, no, to help tabang ta sa atong mga kaigsuunang Sugboanon. If one is sacrificing, it doesn't give you the right to rant and rave. All of us are gifts to each other. Maningkamot ta, magtinabangay ta. Let's not put each other down. Kung mutabang pa hinuon mo, dako pa kayo mo mahimo. Kita tanan, let us all join hands, magtinabangay ta. Kay kining atong giatubang, lisod ni. Pero bilib magyud ko Sugboanon ba? Mo man ang pinangga gyud kay nako ning Cebu. Kita mga Sugboanon, we will prevail.